Hi, hello mga kabisdak. So laing sugilano na usab ang atong mapaminaw karon. July 6. Ang atong magtatampo nagngalan og Tatong. Maldito kini si Tatong kay iyang kumpare iyang gitalo. So iya pa yung gitinuntuan gipasaka kana og sa building nya wala day paulma og kwarta. So mao ko tong sugilano ni Tatong. Ubani ko ninyo sa pagpaminaw sa kinitubukan sa iyang sugilanon dari sa kuna ko ang pasultihon. Ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka mosiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, Hi! Hello mga kasama, kiniga po ninyo Kuya Joel Binse, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanong mag-iksuna mga kasama, awhagon ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kujik Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tatong. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ato magtatampo si Tatong. Kini ko pagbil mga bahay ni sa akong kinabuhi nga ambot ug matawag ba ni malas o nataybingan lang yun nga way ayo ang kinabuhi. Pero aron di masabtan yun akong sugilanon, inom ko na niya pagsugod. They say you found somebody new, but that don't stop my loving you. I just can't let you walk away. Forget the love I had for you. Guess I could find somebody too, but I don't want no one but you. How could you live without regret? Am I not easy to forget? Before you leave, be sure you find you want his love much more than mine. 'Cause I'll just say we'd never met if I'm that easy to forget. Sakto na to eh. Oh, day, nani ka diya, day? Naminaw na gid taong ko, nagpaabot ko kano sa kamahuman. Unas ginawa na ko kay ibaw ka bago na ayo ko tong BTS. Ay kanang dong Tatong. What's the matter, ay? What's the matter, ha? Dong nanawag na ako ron ang kolektor sa appliance center nga atong gikuhaan og ref ba. Ano man? Moari ko no siya karon. Unya ko rin siya, sa may problema na. Dili ko no ta palakton kay base inig ari niya wa na sa kunuta, mabaw kuno siya pinangita nato. Dilan sa kunuta pa taguon. Sa, kahilas ko niya. Sipag to niya na to. Mudagan ako utang. Kultahon ko naman siya, way, panangid. Na, tingalig, makaingon siya, usbi pa. Anya unsa man nato ani ron? Ingnan siya, nga dili lang yun siya magpakita na ko. Kay oras ka magkita na. Mag-oras ka magkita me. Makatilaw siya, kulata nga, way, suka-suka. Suga gud nimo dong. Di bang lagot magkukuha ng mga garaon kayo ba? Ha? Kanang karakarahon ka? Oo, kanang karakaon tayo nga na. Dili man na karakaradong kay milapas naman tas due date. Oh,
Lapas na dito, ha? Nilapas na, oy. Mutulo naman ganit ta hapit nga wata kadata. Oh, totoo na ba? Hapit na mutulo. Oh, usam ni mo pagtubag. Akong giingnan, nahulata lang, nga muupat ka bulan. Ay, bungot sa itoy. Mao na diha niya unsa man to ini ron. Nga nanawag na ra ba to? Nahibaw siya nga niat ta sa bay. Sayo na, day, sayo na. Paadtua lang siya sa kong gitrabuhan para siguro nga mabayaran ako siya. Usaon nga, ug lahat tayo kwarta, di ba siya pare? Ug lahat tayo kwarta, masayang niya rin. Yabang mo tingalin tawa na. Kita mo na yung presyuhon niya mayo. Sana malakaw ta. Manglakaw ta asa man. Ato sa itong silingan. Ha? Nya, magpabili na og message nga, bili na pa-message ba nga ingno na ito nga, tuat sa doktor kaya na pa-check up. Ug English message nga, babalik ka lang siya ni kasabado. Ha? Ibutang niya ha? Paskil ya, paskil. Tatong! Sir? Limpyuhin ang minugla sa 11th floor, ha? Kanang dili sa gawas, dapit. Limpyuhin na ninyo. Aron mawa ang gahugaw na, naunsa ng pintas mansa, o? Ako naunsa sa pintas mansa. Naunsa ng mansa sa pintal. Kuha na ninyo. Nao, spiritin daghan ng hugaw na. Limpyuhin yung tarong, ha? Ha? Kanang bitana, limpyuhin na. Sir. Sige. Tarong limpyo, tatong. Ako, kataas naman sa 11th floor. Naku, bitog sweldo. Pahala na. Agwantahon na ako. Kayahon na ako. Agoy, kahapog na batraon sa ubos, oy. Pero bahala na. Kayahon na ako. Naanad ako madugay. Maanad ako ani madugay. Total, di may PC kagiko sa akong lawas. Safety na ko ani. Ay, di may harness. Ay, asa man itong trapo, ha? Adi. Maginailan ko. Mura maginanawa. Mura ko nilanawag na ko sa ubos ba? Kisa man na. Mura magnangaway na ko. Uy, kailan ko na. Si Parindito mo na. Murag na si Tuyo na ko na. Importante tingali kay kamay mo ko niya. Ako sang kanaugon. Agoy, wala may elevator. Hagdan lang di ko ani. Sinya sa nose pare dito nga manaog ako. Manaog ko! Sinyasan ako. Pre, kaniyot lang! Kanaugon ako. Mas importante kay Tuyo. Buya, nagkani kayo, nakaklaro pa ako dito sa liyo, dito sa taas na pre. Ang ano nga, nagamit ka teleskopyo? Mau, dege, biliban ako Yun na, ano nawag mga ha? Sa may emergency ba? Oo, pre, emergency kayo. Ay, unsa man na? Unsa oras na diya? Alas 11 na sa unto. Di paniod to ni Gudero, pre, ha? Kaya paniod to na God. Kining, di ba? Happy to yung paniod to na. Lagi, yapit to. Kining, unsa may problema, pre? Unsa may emergency ha, may kingon ba? Kuan pre, kanang wow pa taon may happy ta paniud to, happy ta alas 12. Wa pa may paniud to. Wa mas taw sa gatos de pre. Maunay emergency mo? Oh pre, kay na ako yung bisita si Parijuel Asido, si Maridixi, mahul mataon tabi. Emergency taon kay na pre, kay happy ta alas 12 unya wa pa taon ni wa pa may paniud to, ha? Happy ta ting paniud to. Nya, wa pa may bugas, pait kayo. Ha? Wa mas tag 200 de pre. Sige mo, ugo. Sige na taon. Primaluoy taon ka. Pasmog yung labas ng kuhan ron. Ha? Bata di ang doon sa ito. So, di ko ni mo pa amon. Wadi kaon. Yahak ka, pre. Kataas ako'y kanaugan, ha? 11th floor. Unsi ka na. 11th lagi. Yun niya, kani akong alahapit. Ah, ah, 11th ka. Yun niya, hapit na 12. Oo, ang batang dito. Kuyog tas taas. Asa man? Santos taas. Lagi, dali. Kabangas ka. Taas mo naging trabahoan mo, pre. Taas yung kayo, pre. Unsi ka na, ha? No ba? Grabihan eh. Unsa naman, pre? Ang unsa man, pre? Kato ako giingo, di mo pagkabita, tanong sintos para pelik mo gas. Oo, kanto, no? Tasar mo sakta ni pre, bida, sige na. Mau ba, pre?
Oh, sige na taon, pre. Kaya pitalas 12, pre. Wa pa mi paniod to. Pre, matay. Wa mong ko'y kwarta, pre. Oh, Ipasak ka talaga diri sa taas, pre, para makakita nimo. Nga, unsa kalawom tan-awon ito sa ubos, pre. Ay, ug unsa say bawon ako ba? Ani ako sa taas sa 11th floor. oh. Buwad na taon rin ako sudan, pre. Nay, hawa. Hawa, pre. Sa mo, pre. Taas kaya mo gipasakan ako niya. Unsi ka danaw niya, wala kay kwarta. Sige lang, pre. Tabla man ta. Ako bitaw, imo mong kong ipakadaog dito sa ubos. Para lang matun emergency mong ingon. Unya, mahuwam na di ka kwarta. Taas kay kong kinaugan, mahuwam na di ka sa gatos, sintos. Bida, wala ayor ni mo eh. Huwag yung kay ayor nga lawa. Ay, pagyaw-yaw niya, pre. Kaya ako, wabi ko magyaw-yaw nga imo kong ipakadaog sa 11th floor. Kaya, lako na. Uli na dito. Uli na sa inyo. Ah, Wag ko'y kwarta dire. Uli na. pare, madam, pero usap pa layaw na to, ano, pre. Basi ka na mga mbakta din eh. Saman. Yabag ka. Ikaw may kaiso ka, masulti ha? Ha? Di na ginunta mo usap pa, be. Ah. Usap pa ilay. Isuga ko di mo tatong, oy. Suko ka. Kisa may kontra ni mo. Naglagot kong pare dito. Ano man? Gipadto ko, ha? Iya kong gitawag, ha? Miyatom sa trabahoan ako. Ha? Nag-usap siya dito. Kinsa may di maglagot, ha? Minaw. Dito ko sa 11th floor. Nanlimpyo ko dito. Ha? Uy, kaunsik ang dana akong gilimpyohan. Nakita ko ni pare ako. Nya. Gitawag ko niya, nga pagkanaugon ko. Hmm. Abi na kugunsang emergency, kaingon sa emergency. Ha? Kay kamay ko kunyag maayo. Di, naog sa taong ko. Tayo lang kag 11th floor. Unya lagi. Ako sa kanaog dito. Pag-abot ko sa ubos, ha? Nablaka lagi ko kung saan yung emergency ngayong tuyo. Kay mamay sinya O siya. lagi o sa bayan toyo. Manghuwam rin tawag 200 pesos para palit bugas. Kay wa kuno sila para paniud to. Ha? Oh, mao nga. Ipadali ko niya kanaog. Kay emergency lagi. Kay mao di ay hapit na lang alas 12, tay paniud to na, nya wa pa sila palit bugas. Hadlok mo, pas mo sila. Kahanggaw gud niya. Mura na giadto gid niya. Mulang, Unya, unsa may puong niya? Imo man kang gipalibaran. balibaron ako eh. Ang sabi ko yung hatag niya. Bawo na ko, buwad lang galing sudan. Unya, Suko kay sana ako eh. Usap ko na layog. uy kahilas gud taw niya. Pasag di na siya uy. Unsa bisakit sa tuntiyan ug di na siya mutagad nimo. Ngano nagpangayo tani nga? Iyag yung giguba nga mong panagkumpare. Ay pasag di na uy. Unsay sakit sa tuntiyan, pasag di na. Kay kung imo nang amaman mugara na. Oh, day. So kanina to, wala gid mo suro sa amo sa kumpare na ko. Murag naluod siya ba? Pero, wala lang sad ko. Unya to. Ay, dong, nagmata na di ay ka. Asa man mamahaw na ta kay magsukad ako. Unya na lang, day. Ngano man ka? Oh, kalawom nimo panghupaw. Murag mulupad ang atop-atop kung maigos imong panghupaw. Buang nga, day, oy. Kay, Ninduta sa kong damgo, eh. Pero, ang buto gituyo ba ka to? Di malas, gad. ha? Ngano man, oy? Lain na akong damgo, day, oy. Makasagmayo. Kay ngano lagi, oy, diretso ha, oy, unsay imong gidamgo? Nagdamgo ko, day, nga. Nindot ko na kaya akong trabaho. Unya, dako ko kay sweldo. Murag ang sweldo ko na ako sa construction, murag 5 pilon. Ah, dako agod. Lagi. Pero, makasagmayo ba? Kay ngano man? Kaya pag-abot sa pizza 15, Manueldo mo naman may, Unya, hinampak. Kalit mo ko na kamata. ha? Huwag di ko kubra sa akong sweldo na. Kaya kamata ba na yan ko? What's ito, ina ba? Unsa gid ay, oy? Grabe lagi. Manaking ang gid ko nga, bisan sa akong damgo, no? Di malas yun kayo ko. Tato. Bisan na akong damgo. Di mo sugot nga madataw ko. Paita. Grabe yun kayo di malas Ay, dong sagdi lang, oy, anak mo ginandamgo. Nay nindot, naasay bati. Kanang imong damgo, nindot na pero bati. Klaro dia dayo eh. Nindot nya bati. Matawag na to nagnindot, pero di malas lang, kay wa man kakakubra. Sige lang. Oh, uy, nihigda man ka diag balik. Tug balik day. Basig mag-hire lag balik ba? Kabungot sa ito. Uy, day. Kiso. Kisa man ang motor imong gida. Ay, kang pare magkin eh. Ako nagigamit kay wa mo kuno niya gamita.
Kay doon naman siya auto. Amay kay nisugot si Parimaki. Misugot kaya ako manggiabangan. Pero unya nang bayad din ini uli nako. Kay mamasahiro pa man ko. Buot mo yung sabot, magkabalhabal ka? Oh, day. Lisod kay itong trabaho dito eh. Dako man tag sweldo pero delikado kayo. Kay simba ko bahog ko, madisgrasya ko. Patay. Sayo na kay 11th floor. Wala ba yung insurance mo nga nakanuhon na ako nga may motor mas pare maki. Nya, sugot mo siya nga kulong abangan, mao nga ako na lang gidawat ang higayunan nga kuan. Sayang masal kayo. Aniyam ko lisensya. O di magamit ako. Mausa, sakto ka, pero pag-amping ha. Pag-amping si mong biyahe taon. Oh, salamat eh. Ay kabla ka ray. Mag-amping ko sa tanang higayon. Basig Tanang anak ka panahon. di magbinuang ha. Ingon na ba sila? Basta habal-habal driver, halinon kayo sa mga maestra. Adtoro na ray, pero karon dili na mahitabo kay ang kami mga driver ron, mga driver sa habal-habal. Dili na mga maestra tirada ron. Principal na. Uy, nag-upgrade mo. Pagtarong yun. Ako kausara pa ako musalig og tao. Once binuangan na gani ko, lisod na kay ibalik ang maong pagsalig. Sama nga lisod na pabalikon ang tubig paingon sa bukid. Ay kablaka day, ay kablaka. Kung nakabalak nun, may misis na ko. Ay kablaka. Kini nga akong gugma ni mo, sama ni sa usa ka relo, nga ang tuyok niya, pakanan. Ha? Never nga mukaliwa. Kaya hitong. Bitaw day, no? Ato na ko, kay umusang rasa ron. Ha? Sige dong. Kay basig, init kayo. Unya, mga pasahero, init kayo. Oh, lagi dong amping dong. Ay, salamat na yung pasahero taon, no? Ma'am, good morning, ma'am. Oh, pilay pa ngayon naman sa airport, no? Airport? Ikaw li bahala, ma'am. Pila may hatag ni mo? Ikaw lagi, pilay mo pa ngayon. Ikaw li bahala, ma'am. Agad ako ni mo, ma'am. Sige. Bantay bitag mo reklamo ka, ha? Ay, di mo ka di mo hatag lang 20 pesos. Murag may pagkatihik, rabag naong. Nagbayin pa yan, no? Sige lang. So good pa bitaw na eh. Ma'am, sige na, sakay na, ma'am. Nya, di landay ko nimo pa sa ubog helmet. Ha, basig madakpan ta, ha? Nga ako'y makaingon nimo, ana. Dili mo mo. Bebe, ato isulog ng helmet, mga. Okay. Kuwas ka agtangbihan na. Okay na dong. Okay na, ma'am. Larga na ta, ha? Asa man ko gunit nimo. Basig matagak ko ba? Di na ma'am na. Sa tabangan mong gulit. Akin eh? Ayaw na, ma'am. Dili mo muna yung gulitan mo. Dili na magulitan, ma'am. Dili ni mao. Abi na kong mauna ni. Talinis man gud. Sige na, ma'am. Larga na ta, ha? Gunit niya, ha? Okay, let's go! Okay. Yan na ta, ma'am. Okay. Sige, salamat. Keep the change. Uy. Iga sa ito babayaran na. Ay, keep the change man. Tuod, pero... 5 pesos or may sukli. Magkakiduhort. Sige lang. Ngita ko lang yung pasahero, be. Yay. Kiyak. Dakpan ka ko ani. Lalala. Inahak. Wa ko kabasa na. No stopping maning. Ug no parking din ding napitap. Lisensya pa rin, Hugbe. Sir, sorry tao kayo, sir. Huwag ko kabantay ng signboard ba. Ang dilim di pwede din niyang uy! Uy, Pwede daw! Ikaw na, pre! ako. Anong gulo naman kagdipay, ha? Ito ka dito kadakpon? Pre, kuhaan Kasi, mo. pre. Ha? Nalimot ka? Giputol na nato atong pagkakinumparihay, ha? Katong dito ta sa 11th floor, ha? Lisensya mo. Pre, yung sa violation ako ano pre. Abiday, lagi kong tawag, pre. Di na ta kumpare, limot kasi buhat mo nagpasaka ko atong taas kay nimo nya. Ibalibaran ko nimo. 200 ra gyud man ako. Sorry tao. Naara ba na? Ang imong violation, no stopping og no unloading
Nya, sleeper while driving. Perbida sa mo. No helmet pag ka. Usay no helmet ko, pre. Hindi nga helmet ako niya, no? Helmet mo eh. Ay, helmet. Helmet ha? Huwag ka pa sa standard ang imong helmet? Binuang nang imo, O, resisting arrest ang imong gibuhat, ha? Sagad kay kang kaso, no? So, daghan kay ko violation. Dili ba tungod kay naglagod na ko tong akong kumpare nga usa ka traffic enforcer na? Unya, wala ba na ko magkiti ang ORCR sa motor? Gustong ipa-ipaw niya ang akong motor. Wa ko kuminuangin nga akong kumpare nga may kalagot ako. Murag panimaw sa ginayahan ako. Sa may akong buhaton daw na niyo, palawag na pagkita ko ninyo. Kung saan mo ko kamong pasultihon, Tatong.